Director General sa Anti-Red Tape Authority mupatawag og clarificatory meeting sa nagkaniyang ahensya sa gobyerno. MCWD ug Lapu-Lapu City LGU nunot sa suliran sa tubig sa Dakbayan. Si Luan Merondina sa report. Atol sa bagong Pilipinas Town Hall Meeting sa miaging semana sa Lapu-Lapu City, gidayeg ni ARTA Director General Secretary Ernesto Perez ang lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu tungod sa gihimo ni ini mga pamaagi aron mapasayon alang sa mga magpapatigayon ang pagkuha sa mga gikinahanglang permit. Ang Lapu-Lapu City, ang labing unang LGU gawas sa Metro Manila nga naka-setup ug nakapahimong operational sa electronic business one-stop shop. Ug subay niini, ang Dakbayan ang napiling recipient sa Pinasbilis eBOS package diin nakadawat sila ug napo ka mga laptop, printer ug scanner gikan sa usa ka pribadong kompanya. Apan gikasubo ni Secretary Perez nga samtang gihingus ganila ang kampanya batok red tape, nasayran usab niya gikan kang Mayor Junard Ahong Chan nga natanggong pa ang application sa mga gi-endorse sa LGU nga proponents alang sa desalination project aron masolusyonan ang kakuwangan sa supply sa tubig. I hope that they should not wait for the notice of clarificatory hearing that we will be sending soon, and then we will, so that they can act on it immediately, so that there is no need for us to investigate and file charges if necessary. Subay niini, gitahasan niya ang mga kawani sa Anti-Red Tape Authority sa pagpadaog notice ngadto sa mga nagkadaiyang ahensya sa gobyerno, MCWD ug sa Lapu-Lapu City LGU aron makapahigayon og clarificatory meeting. I have called on our people here, the responsible people at the Anti-Red Tape Authority, to call immediately for a clarificatory meeting to act with urgency and ask these government agencies to explain the delay in the action. When I assumed as a mayor in 2019, we endorsed proponents wants to do business of desalination water. We have 5 pending applications in the MCWD, so I hope that the good secretary can help on this matter. No? Sa telephone interview, gipahibaw sa tigpamaba sa MCWD nga adunay 5 ka mga dagkong water supply project ang MCWD sa tibuok Mactan Island. Una, ang desalination project sa barangay Marigundon nga makasupply og 30,000 cubic meters per day. Ikaduha, sa barangay Kanhulaw nga makasupply og 25,000 cubic meters per day. Ikatulo, sa lungsod sa Cordova nga makasupply og 20,000 cubic meters per day ug makahimo usab nga makasupply sa mga kasikbit nga barangay sa Lapu-Lapu. Ikaupat, sa barangay Basak, 15 cubic meters per day, og ikalima, ana mahimutang sa MEPS 1 nga makadeliver og 5,000 cubic meters per day. Sa 5 ka mga water supply project, ang desalination plants lang sa Basak og MEPS ang nakadeliver pa. Hinuon, ang sa Basak, 5,000 cubic meters per day pa lang ang inisyal nga nasupply sa MCWD. Samtang sa MEPS, 3,000 cubic meters pa usab ang ilang na-deliver. Gipasabot sa MCWD nga sa pagkakaron, giput on hold lang una ang water supply project sa Marigundon ug Kanhulaw tungod sa water rate adjustment nga wa pa maaprubahi. Ang amuang water rate nga adjustment nga gi-request in 2022 nga we target to implement in 2023, July last year, wala pa siya na-approve. And so, kinahanglan na mo i-hold sa ang kaniyang mga project kay mahal ba ya? Kay ba matatanan niya, mahal yun ang desalinated seawater. Nakadugang usab sa pagkalangan ang pagkahunong sa pipelaying project sa MCWD kay matod sa kontraktor ni ini, wa sila mahatagi og bagong excavation permit. Kung nami tubig, ibutang nato maka-afford ni sa bagong supply sa tubig, di man namo ka-distribute without the pipeline. Hinuon, bukas ang MCWD sa unsamang clarificatory meeting nga ipatawag sa Anti-Red Tape Authority. Uban ni Godfrey Rillian, Luan Merondina. Balitang Misdak.